Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Unsa? Mamalita ka dito? Oy, dili ha. Dili mahambog, balik diri nak. Kadiyo tayo lagi si ako, God. Balik dayon si ako, ha? Ay, kinig yung bataa ang katapian lang yun. Imo kong gitonto, Josh. Pusa mo paus ko. Gastuhon ko mayo kining credit card nga imong gihatag nako. Kung iko man ako nimong gigamit, Josh, pues, gamiton ko usab ang imong kwarta. Patas na ta. Oh. Pero, ang paglipon ako ni Dave, bisan ka no sa dili kini mahimong patas alang kaniya. Ngano nadugay man tuod siya og gawas kika sa kwarto. Abi ko pag nagkuha lang siya sa iyang irigalo nako. Kadaghan ini mga bag-o niya sinina. Pulos kini mga mahalon. Ug may mga swimsuit usab. Uban ni iyang bag-o nga traveling bag. Eme. Dave? Oh, Parang ginagtabi mo ako bag. Ampi na! day. Ano man ka, oy? Kinagtano ba sa mo mga butang nga dili mo? Gihabuan ako aron nga malahi ang bulingon o mahipos ang wa pa magamit day. Pero pulos man din mga bago ang imong mga gamit. Di ka ani. Kuan. Sa akong kauban, gikan sa laing nasod ang iyang igsuon og dili man kuno siya mosulob og sama ana kay dili siya ganahan og mga sexy nga sinina. Mao nga ako na lang gidawat. Kada pa may makapalitaan ng tanan dili man. Mao ba? Salamat ay si mong amiga kay gihatagan ka ana. Mga imported din ano? Oh, kita ka sa brand. Kapalit ka ko ana kun ako lang. Angayan ka ini. Tinuod? Oo. Isa nun sabay mong sulubon angayan giga nga tanahon ka. Salamat. Ipahimutan ko na nagdayon ang mga sinina nimo ha. Nga wa pa magamit din sa aparador. Ha? Nya ihanger lang nako kay makumot niya. Hindi ba ko makapuli ini kay mga mahalon kay ni? Tempa sa uy. Ha? Ano man? May isugo ka? Ay, wa uy. Lainan ni mo uy. Ano man? Hain naman. Munsa? Ingon si Inday kay may ihatagan akong regalo. Hain naman. Ay, udi ay. Barato ra ba ni? Nga naman di ay. Bisan unsa basta gikan mo. Special na Dave. Salamat. Niya. Wala na ako pusta. Napasasod sa plastic? Di ka na. Panyo? Oh, panyo ra. Nga naman. Kay singtanon ka man kaayo. O gusto ko nga bisan wa ko uban nimo na ang panyo nga ipahid nimo sa imong singot. Sama ra nga ako rin mipahid nimo sa imong singot. Salamat pangga. Happy anniversary. Happy anniversary.
Minapunta nga bisan sa atong kawadon, magpabilin ta nga maghinig og maay ug matinud-anon sa usa-usa. Ga, I love you. ay... Unsa to? Hala! Ilin? Asa man to? Unsa imo? Oh, Ang akong... Simpon, mama. Imong gikuha ka ng akong cellphone gikan sa kong bag. Nahuyok man. Ambi na, Mama. sa sunod, dili ka manghilabot og dili imo ha? Nakasabot ka? ga. Oh, mama. Ga. Ano nagsingkahin ng bata? Hilabtanon man gud. Manghilabot man sa atong bag. Pirmi man na yung gibuhat diha. Di ba? Mangukay man na siya sa imong bag, inikabot ni mo gyud. Tanaw niya kung ba kay da nga gasa. Pero dili na maayo, Dave. Amy, sige na, pagsuri ni Mama. Sorry, mama. Ay, sige na. Wala ko masuko. Pero dili na mausab ha. Dili manghilabot sa akong mga butang. Paghuwat nga hatagan ka, ug dili kay mangukay ka sa akong bag, kasabot? Oh, mama. Dili man ni mawang imong cellphone, di ba? Hinatag sa imong kauban sa trabaho ug amiga? Ang, oh, Mihatag siya ni mo ano, yun ang nakaklase nga cellphone? Mahalon? Bilyonarya lang imong kauban? shit. Kinsa na nawag? Ang akong amiga? Ang naghatag anang mong cellphone? Oo. Ay, pasagdi. Oh, ano di mo tubagon? Tingali importante kayo ng tuyo anak niya. Ganit lang. Hello, Bayot. Unsa man? May palayo siya sa pagtubag siyang kauban. Muling angay ni mo. Paungan ka sa tawag. Human ko ni mo labi lang dito sa Kawasa Resort. Karon manawag ka. Dili mahimo mapadayon ang ato connection gawa sa opisina, Josh. Kung noon sa may nahitabo na to, ilubong ko na kato sa kalimot. Usa lang kato kasayop nga dili na mahimong mausap pa. Mahal ko ni Dave. Ug mahal usab nako si Dave. Dili mahimong magpakasha ko uban nimo. Pero kining credit card nga imong gihatag nako. Kay gipamugos mo man kini. Gamiton og pahimuslan ko kini. Karon lang adlaw. Sure ka? Mga tutag syudad? O lagi. Misaad ako ni Elaine nga manlaag ta karon dito. Pero kalayo na tuglaagan. O Ayo ka pala ka. Nakadawat ko og bonus kagahapon. Wapay labot sa premyo nga ako nadawat sa among team building. Wa kay bisan piso nga gastuhon karon ga. Ako'y bahala sa tanan. mauwaw ko ni mo eh. Unsa? Nga na mauwa man kuno ka nako. Kay ikaw may mo gasto. Unya sa syudad pag kita manglaag, gasto kay dito baya. Mahal ang mga pagkaon dito. Ako na lagi bahala. Dili ba, anak, Elaine? Magpalitas imong ganahan karon, di ba? Oh, mama. Unsa ganito? TV. Ha? Kiniging bata ah. Kamahal ana. TV yun? Palit ka ni si mama. Ingon man si ikaw mama gani no bay tanong. Oh, Daawa palit lagi tatay. Unsa na patang oras sa maabot sa syudad ana? Duha para ba ka oras ang biyahe gikan din eh. sayo pa man, sab. Moabot ta dito, mga udto. Igusap nga man ni udto ta dito. Sa dili pa ta mag-shopping. Magabian na tas pagpauli. Mangitas nanay nato. Mamang gani, nga wa na to dad si Tiyo, di ba? Aron nga may makasulti ni nanay kung hain ta. Og ay kapala ka. Kaysa sunod, dado na to si Tiyo og si nanay sa atong laag sa syudad. Aron malipay sab ang mga tiguang. Hala, kisi ikaw sa ko mama. Kay happy man si Papa. Namawi lang ko sa akong pagkuwang ga. Huwag kay pagkuwang. Ako ang may pagkuwang. Kaya dili ko makahatag nimo sa tanan.
Pero gibuhat nimo ang tanan alang nako. Og sobra na kaayo ka na. Ga, Og hinaot pa unta nga kung moabot man ang higayon nga makasaha ko nimo ka. Hinaot pa unta nga mapasaylo pa gihapon ko nimo. ha? Kasi, ga, lain na ko na kasulti ako. Nga no di, may saday ka nga nabuhat na ako. Amy, Ga, sulti ko na ko stinuod. kun ado naman makadawat ka pa ba nako? Ha? Kun usa ning mga adlaw, imong masayran nga nakasaha ko nimo. Mapasaylo pa ba ko nimo? Ga, Oh, Dave. bisan nun sa kadako. Kung mangayo kag pasaylo, andam ko sa papasaylo ni mo, Amy. Bisan manlaki ko. Sa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!